1 Macabeo 3. Si Judas Macabeo mibanos sa iyang amahan nga si Matatias, ang tanan niyang mga ison nga lalaki ug ang tanang maunong sumusunod sa iyang amahan, mapaliyo kaniya ug nalipay sila sa pagpadayon sa gubat sa Israel. Si Judas nagdalag mas dakong dungog ngadto sa iyang katawhan diha sa iyang salipod sa dughan. Naisama siya sa usa ka higante. Migamit siya sa iyang mga hinagiban o nakigubat. Ginamit ang iyang kaugalingong espada. Gipanalipdan niya ang iyang kampo. Naisama siya sa usa ka mangtas nga leon nga nagangulob samtang mahasmag. Gipangita ni Judas sila nga naglapas sa balaod o gisunog niya ang tanan nga nagdaog-daog sa iyang katawhan. Tungod sa kahadlok kaniya ang mga malapason sa balaod, miuk-uk tungod sa kahadlok. Gipalambo niya ang kagawasan pinagi sa iyang mga buhat. Gihimo niya nga alaot ang kinabuhi alang sa daghang mga hari, o gidad-an niya kalipay ang katawhan sa Israel. Daygonato siya sa kangtulan tungod sa iyang nabuhat. Nagsuroy siya sa kalungsuran sa Judea o gilaglag niya ang tanang mga tawo nga kaway sa Dios. Gipalingkawas niya ang Israel sa makalilisa nga giantos niini. Ang iyang kabantog mikaylap hangtod sa kinatumyan sa yuta o gitigom niya ang mga tao nga gihulga sa kamatayon. Unya si Apolonio nagtigom og usa ka pundok sa kasundaluhan sa mga dili Hudeo. Lakip ang usa kadako nga gahom gikan sa Samaria aron pag-asdang sa katawhan sa Israel. Sa pagkahibalo ni Judas niini migula siya aron pagpakigubat o gibuntog niya ang kasundaluhan o gipatay si Apolonio. Daghang mga dili Hudeo ang nangamatay o ang nahibili nanagan. Sa pagkatigom na sa mga sinakmit sa gubat, gikuha ni Judas ang espada ni Apolonio o gigamit kini niya sa gubat hangtod sa adlaw nga namatay siya. Si Siron, ang general sa kasundaluhan sa Syria, nakahibalo nga si Judas nagtigom og usa ka pundok sa kasundaluhan nga gitibuok sa usa ka pundok sa mga lalaki nga maunungon nga andam sa pagpakigubat ubos sa iyang pagmando. Si Siron miingon sa iyang kaugalingon, "Magpakabantugan ako sa tibok imperyo, pinaagi sa pagbuntog kang Judas o sa iyang mga tawo nga walay pagtahod sa sugo sa hari." Unya, misugod siya og lain, usab nga pagpakigsangka batok kang Judas, ug miabin kaniya ang usa ka makusganon nga gahom sa mga tawo nga kaaway sa Dios, nga madasigon sa pagtabang kaniya sa pagpanimalos batok sa Israel. Sa pagkaduol niya sa agianan sa Bet-horon, si Judas migula aron pagsugat kaniya uban sa usa ka gamayng pundok sa kalakin-an. Sa pagkakita sa mga tawo ni Judas sa pundok sa kasundaluhan nga nagpadulong batok kanila, nangutana sila, "Unsaon sa atong gamayng pundok sa kalakin-an sa pagpakigubat batok sa usa ka pundok sa kasundaluhan nga ingon kadako niya na? Gawas pa wala kita makakaon sa tibok adlaw ug luya kaayo kita." Mitubag si Judas, "Dili lisod alang sa usa ka gamayng pundok ang pagbuntog sa usa ka dakong pundok. Walay kalainan alang sa Ginoo kung luwason kita sa daghang mga tawo o sa pipila lamang kabuok. Ang kadaugan diha sa gubat wala mag-agad kung kinsay adunay labing dakong pundok sa kasundaluhan.
ang gahom sa Ginoo mao ang magbuot sa sangputanan. Ang atong mga kaaway nagpadulong batok kanato uban sa dakong garbo o pagkadautan. Nagtinguha sila sa pagtulis sa atong kabtangan o sa pagpatay sa atong mga asawa o kabataan. Apan kita makigubat alang sa atong mga kinabuhi ug alang sa atong relihiyon. Inig-asdang nato ang Ginoo mao'y mudugmok sa atong mga kaaway, buos sa ayaw kamo kahadlok kanila. Sa pagkahuman ni Judas pagsulti siya ug ang iyang mga tawo, mihimo og usa ka kalit nga pag-asdang batok kang siron ug sa iyang kasundaluhan o gipulpog nila sila. Gigukod nila sila ngadto sa agianan sa Beth-horon ngadto sa kapatagan o gipatay nila ang mga 800 ka lalaki. Sila mga nakalingkawas mikagyo ngadto sa Filistia. Maniini ang mga dili Hudeos sa bisan diin misugod sa pagkahadlok kang Judas o sa iyang mga igsuon. Ang iyang kabantog na dungog ni Hari Antioco o ang mga tao sa tanang nasod nagsulti mahitungod kang Judas o sa iyang mga kadaugan. Sa pagkadungog ni Antioco sa nahitabo na suko siya pag-ayo, gisugo niya ang tanan nga mga kasundaluhan sa iyang imperyo sa pagtigom diha sa usa ka dakong pundok sa kasundaluhan. Gikan sa iyang pagpanudlanan, gibayra niya ang suhol sa tibok tuig alang sa iyang kasundaluhan o gisugo sila sa pag-andam alang sa bisan unsang hitabo. Apan nasuta niya nga ang salapi sa iyang panudlanan nahurot na. Ang misulod nga salapi gikan sa mga buhis, mikubos tungod sa kagubot o sa mga kaguliya nga gidala niya sa kanasuran. Nahitabo kini tungod kay iya mang giwagtang ang mga balaod nga gituman sukad pa sa unang mga panahon. Si Antioco naghatag kanunay og daghang mga gasa nga labaw pa kay sa unang mga hari. Apan karon nabalaka siya nga tingalig dili na siya makahimo pagpadayon niini o bisan gani sa pagbayad sa mga galastuhon. Nahitabo naman gani kini makausa o makaduha kaniadto. Naguol siya pag-ayo apan sa katapusan mihukom siya sa pag-adto sa Persia aron sa pagkubra sa mga buhis gikan sa mga probinsya dito o pagtigom og usa ka dakong kantidad sa salapi. Si Lysias usa ka tawo nga importante nga gihatagan sa titulo nga paryente sa hari. Iyang gitudlo sa pagka-gobernador aron mag-atiman sa mga butang sa hari diha sa tibuok kayutaan, gikan sa suba sa Euphrates ug hangtod sa atlanan sa Ehipto. Gihimo usab sa hari si Lysias nga magbalantay sa iyang anak nga si Antioco hangtod sa iyang pagbalik. Si Lysias maoy iyang gipalima sa tanang mga elepante o sa katunga sa iyang mga kasundaluhan o unya gihatagan siya og makuting nga mga tugon mahitungod sa gusto niya nga pagabuhaton og labi na gayud sa unsa iyang gusto nga buhaton mahitungod sa mga lumulupyo sa Judea o Jerusalem. Gisugo si Lysias sa pagpadala og kasundaluhan batok sa mga Hudeo labi na sa mga Hudeo sa Jerusalem aron pagbungkag sa ilang gahom o paglaglag kanila aron walay timaan nga mahibilin kanila. Gisugo siya sa pag-ilog sa ilang yuta
o paghatag niini ngadto sa mga langyaw nga mopuyo niadtong mga dapita. Gipauban sa hari ang laing katunga sa iyang kasundaluhan ug mibiya siya gikan sa Antioquia, ang iyang uluhang syudad. Sa tuig 147, mitabok siya sa suba sa Euphrates ug miagi latas sa Mesopotamia. Gipili ni Lysias si Ptolomeo nga anak ni Dorimenes, si Nicanor o si Gorgias nga mga komandante sa kasundaluhan. Silang tulo takos nga mga tao nga nagdala sa ngalan higala sa hari. Giputang niya sila nga tigdumala sa 40,000 ka mga sundalo o 7,000 ka mga sundalo nga nagkabayo o gisugo niya sila sa pagsulong sa yuta sa Judea o paglaglag niini sumala sa gisugo sa hari. Kining mga komandante ng gula uban sa tibok nilang kasundaluhan o sa paghiabot nila sa mga patag doon sa Emmaus, nagkampo sila didto. Usa ka pundok gikan sa Idumea o sa Filistia mitipon kanila. Ang mga magpapatigayon sa dapit nakadungog mahitungod sa kusog sa kasundaluhan ug niadto sila sa kampo dala ang mga kadena ug usa kadakong kantidad sa salapi kay naglaom sila sa pagpalit og pipila ka mga ulipon nga Hudeo. Si Judas ug ang iyang mga isuon nakakita nga ang ilang kahimtang misamot ug kalisod kay aduna may mga kasundaluhan nga langyaw nga nagkampo sulod sa ilang kaugalingong mga utlanan. Nakahibalo usab sila nga ang hari nagsugo nga laglagon sa hingpit ang katawhan. Busa nahugot ang ilang hunauna sa pagtukod, pag-usab sa ilang naguba nga nasod o sa pagpakig-away alang sa ilang yutang natawhan o sa templo. Unya ang tibuok katilingban nagtigom aron sa pagpangandam alang sa gubat ug aron pag-ampo sa kaluoy sa Dios. Ang Jerusalem nahawan sama sa usa ka kamingawan, walay mga lungsuranon nga nahibilin o misulod sa syudad. Ang balaan nga templo gipanamas-tamasan sa mga langyaw ug ang mga dili Hudeo nagkampo didto sa kota sa syudad. Usa ang kasadya mipahilayo sa katawhan sa Israel ug ang tingog sa huni wala na madungog. Unya si Judas ug ang iyang mga tawo nagtigom og nanggula ngadto sa Mispa nga atbang sa Jerusalem tungod kay kaniadto ang katawan sa Israel aduna may usa ka dapit alang sa pagsimba didto. Diha sa halalom nga pagbangutan nagpuasa sila niadtong tibok adlaw, nagsulob og bisting sako, nagbulibod og mga abo sa ilang mga ulo o gigisi nila ang ilang mga sapot. Ang mga dili Hudeo may konsulta unta sa ilang mga Diyos-Diyos sa maong kahimtang apan ang mga Israelita may buklad sa basahon sa balaod aron pagpangita sa pagmando sa Diyos. Gipagula nila ang mga bisti sa mga pari, gihalad nila ang unang mga uhay o ang ikapulo o unya gidala nila ang pipila ka mga Nazareo nga nakahuman sa ilang mga panaad. Ang tibuok katilingban nag-ampo. O Ginoo, unsa may among buhaton ni ining mga butanga? Asa manamo sila dad-a karon nga ang imong balaang templo giyatak-yatakan o gipanamas-tamasan sa mga dili Hudeo ug ang imong mga pari nagbangutan diha sa kaulawat.
Ang mga dili Hudayon miabot ang paghasmag o paglaglag kanamo. Nahibalo ikaw unsa ang ilang gilalaw nga buhaton. Kung dili ikaw mutabang kanamo unsaon manamo pagbarog batok kanila, unya ipatingog nila ang mga trompeta ug naninggit sila sa makusog. Humani ana gibahin ni Judas ang iyang mga tawo ngadto sa mga pundok nga tag-10, tag-5, tag-1 ka gatos ug tag-1 ka libo. Gibutangan niya og mga pangulo nga maoy mag-atiman sa tagsa-tagsa ka pundok. Unya aron pagtuman sa balaod, gipapaul niya ang tanan nga bag-o pa lamang naminyo o nagtukod og balay o nagtanom og parasan ingon man ang bisan kinsa nga nalisang. Sa katapusan ang kasundaluhan migula og nagpahimutang sa ilang luna sa bagatan sa Emmaus o didto giingnan sila ni Judas. Pangandam kamo sa inyong kaugalingon alang sa gupat ug pagmaisog kamo. Pag-andam kamo ugma sa buntag aron pagpakigubat niining mga dili Hudayo nga naghiusa sa ilang kasundaluhan aron pag-asdang kanato ug paglaglag kanato og sa atong templo. Mas maayo pa kanato ang pagpakamatay nga makig-away kaysa pagbarog nga magtanga ug magpaminaw sa pagkaguba sa atong nasod o sa atong templo. Apan ang Ginoo magbuhat sa makapahimuot niya.